Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyuon ko ang lang. Oh, Pong! Oh, mahjong na! Ang naaday ni mo akong waiting. Sita biya, uy. Gamay lang ta, daog naman ko. Wag ni bubuhi, uy. Watay mahimo. Ni aman ako dapik ang swerte. Bayad ka, sway Cosmod. Susay, utang sa agod. Mao lagi na. Angay gyud lagi unta, ibutang da ng kwarta. Kapuya gyud da ng dag-ingog utang, uy. Unyag siya pa'y may daog, maningil diretso. Tako na nimog utang nga. Kung sa may bayad nako, nga hurot mapuna nako. Miundang na unta ka. Oh, Papuli na unta ka diha. Sige pa man kaglingkod nga wa naman kay kwarta. Ay nabasing ka ding makabawi. Hilas pa ni mo, oy. Mura ka magkinsa. Para giswerte ka larong gabi una. Impason ko hinoonis away ron ah. Tuwaro ko nila bisa ron. Oh, unsa? Ay! Ayan Ah. ka. Huwag kayo batasan ni bayanay! Ayaw, saban! Ha? Dire! Dasman! Abli ay! Gubon ko rin yung putahan! Si Tia. Nana, Tia. Tia. Kadugay ba ni mo nakabli? Hayag no? Ipislok lang gapon ka? Pagdali, gigutom ko. Paghukad. Ang sabi sodaan mo gabi. Noodles na, Tia. Unsa? Sodaan ba yung noodles? Iya baga? Hain mo nakita nos pandabada. Wa kag yun makapalit bisag tungas kilong baboy niya giadobo? Akong giuna palit ang bukas, Tia. Unya, naningil man sinang masing sa tong utang kita utaod na kuno to. Maong giunhanan ang nakupayad o kamay. Ug ang sobra, noodles na li ako napalit. Hinap di ay! Kalit si be hindi! Di kom ka na. Gipol anak ko anak. Pangutang dito corn beef o baka beef loaf sige na pagdali kay gutom ko. Gutom! Ni makakita tagbugno. Ha? Hase mong mata. Lakaw na! Pero, Tia, di na magpautang sinang masing kundi pa na tumaimpas ang atong utang ng daan. Unsa? Hasta sab sinoy Dario. Kamagahilas may nila. Bayran bitaw na sila kung may kwarta na. Unsa o ba nilang wak pa matay kwarta ha? Ila tong pugson ha? Pugson ta nila? Usa bayan na to? Ngipon! Lakaw na! Tia, Lakaw na ha, lakaw na. Ay pasig istorya diya, gigutom may kitkitot karon. Panglitang pagi makadaka, lakaw na! Taparuson ta karon. Tia, ato na ko. Ay, hapdos mas kong pandit ka na kaurasang indang. Bantay lang ka na kung indanga ka. May adlaw na makabaws ko ni mo. Hidaw na ko din isa labi. Minta sa pas miludi. Huwag yun magpahangi sinang masingog na Dario. Pansaon ko man ron. Masama to kasuko si Tia Susana. Kung mapauli ko nga wait So ayan ako kato sinang lusing. Manghuam kog igo lang ikapalit og sudan ni Tia. Wa pa ba ka siya ron makalakaw? Sa'yo ra ba na siyang mukikan? Magdali ko. Basig maabtan pa ron ako siya. Mulapang nako. Oh. Oh. Ang babay. Natumba babay. My God. Nakadamag ko. Day? Day, I'm so sorry. Wala ko tiyo. Are you okay? Usa man, magtawag og bidik. Dadon ko ikaw sa ospital. Ayaw na. Uy, kaso. Pero nabagaan ka. Uwa ko maiko. Natumba lang ko sa kakuyaw. Saan ako, sir? Uwa ko mulingi nga milabang. Oh my God. Are you sure you're okay?
Dali, sakay na lang sa sakinan. Mag-pa-check up tayo sa doktor. Ayaw na, salamat. Sigurado ka ba? O, sir. Okay. Well, anyway, here. Dawatan eh. Kung galing magkanuna ka sa pagpa-check up, pag uniya, I'm sure magamit ani mo. And then, here is my calling card, just in case, okay? Dali na. Ihatod ka sa Daplin sa kalsada, okay? Okay na, sir. Kaya rin ako. Uy, kaso. Sumunod ako, ha? I'm sorry. As ka ba nga agin ni mo, oy? Napadaon ta ka sa ospital. Aron makapangayo kag dako. Dato to niya. Dato kay mitulog ni mong 2,000 bisag wa kay garas. Hain makuling karbi. Di aratiya. Mao. Mao di ay. Engineer di ay. Engineer Armando Bautista. Napuntagan ka na sa opisina? May kitiwas kong mga papilis kagabi. And I have to settle it. Aron wa ko'y mabiyaan sa dili pa ko mularga sa Singapore. It's a 4 days expo. Well, uban ka na ko agata. Aron sa inyo na makasuri-suri yung sabta human sa expo. Tao-tao nang wa ta magkauban. Kanunay tayo kauban din sa bahay, Armando. And besides, I'm too busy to come with you. May medical mission kong ubanan sa kong mga hikalang doktor. You know, I can't say no to Therese. Og may event to stop me the next day sa kong foundation. I'm really busy, darling. Next time na lang, okay? Okay. May mapag... masayan mo na nga kumukubuko. Sakit kayo. Nakatugmog kong nagduko sa lamisa. Oh, darling. Can't you see? Nakailis ako. I'm about to go. Sa'yo may makita si Marimel ba sa gym? Naghatag yun ako finally to go to the gym aron mahibalik ang iyang figure. Nanambok kog maayo. Lula na ko kay tanaon. Stay, Agata. Oh, Armando, we have all the time in the world. But for now, we have to go. See you tonight, darling. Hey, lunch. Pabuto ka sa paborito tang restaurant. Oh, Jesus. Nagalit ko pamatiya. Mupaway mo makariyot. Mubalik ko sa opisina ko niyang taon-taon. Oto na. Wa pa ko makalungag. Tingali mamata na sab ko ni Tiaron nga wa pa makaluto. Masuko na sab siya. Pero unsaon man ako nga wa na masag may bukas. Bahala na. Suwayan ako siyag pukaw. Pangayuan ako siyag para palit og bukas. Tia, pwede kong mangayo para palit og bukas. Unsa? Paduway bitaw ni mo. Gipukaw ko ni mo kay mangayo kag para palit bugas. Napungkol na ka. Di ka makamao mong itang kwarta. Magay nagpalabadan ako rong adlaw, tiha. Kuhaan lang una nato tong 2,000 nga gihatag sa lalaki ko. Unsa? Uy, ipuhunan ko ni o hinampak. Ay kung paninglis imo nahatan ako ha. Kay tiganig pintahan to niya ka sa akong pagbuhi ni mo kanibala ka. Ikaw ra ba nakaingon nga namatay ako igsuon ha? Kung wa pa lang utap paangkis pa yung laki di mong amahan ang akong manghod, buhi pa unta si Ron! Kanungo ka! Buhi pa unta! Ikaw gang imong amahan ang sadan nga namatay si Nita! Gibiyaan ka niya na akos makahimugso parang nimong animala ka! Busad ako kay kag mayroon nun ako mabayan na ka! Tiya, And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!